Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel. Dudes Torta, karon lagawon ta ang luban mati uban ang akong family kay birthday ni Sisay nga among celebrity. Pagsabay ta, malagaw ta, tara magtorta. Ay, nilakaw naman. Hello mga dudes, karon sabay ta ha mga dumi sa luban. Sabay kani akong mga pag-umangkon, dara si Runron, then Ryan and Lawrence. Sige, ang uban na dito sa laing sakyanan. So uban ni kami sa amo ang paglaag. Sabay ta maglaag ta. Siguradong mag-enjoy ta. Tara. Hello mga dogs, abot na ta diri sa Davao Oriental nga boundary. Sa welcome na Davao Oriental. Sabay si ABC President sa San Isidro, si Honorable Cirilo Lamsin. Diri sa ta kay mamahaw ta diri sa Daplin. Na ato sa seawall. Na ato sa seawall. Kumusta maning maestra nga nagsuka? Si kaon sa ta. Bitin dito ma'am ang pagkuha mo. Ang plato din. Ada. Kaon din ma'am. Hi. Manguda ni Jay ma'am. Taas ay. Yeah, 1 inch lang. Double chin niya. Oh, kabibo ang mga kapamilya. Oh, dara ang akong kapamilya. Yee. Thank you, sir. Welcome, kaog daghan, kay ron daghan ang manggawas. Mga ma'am, paningkamot sa mo ha. Kay layo-layo pa ato ang biyahe. Wow. Naningkamot mga maestra. Hindi magutman. Bawi lang mi unya sa lechon. Si mga unta. Linggo no. Kayan. Guy. Hi. Oh, dara ang atong sponsor karon. Si Mr. and Mrs. Cirilo Lamsin. Sisay, mo ni nag-birthday. Mo ni Sisay. Happy birthday daw, Say. Kanindot. Shout out there, ma'am. Sukol pod og kuan akong ang mga maestra. No problem. Why problema jud kayo? Kami kayong paminaw na mo diri kay Perting. Perting nindota ang view jud. Hangin-hangin pa. Hangin-hangin pa jud ah. Kami kay kaon.
Tanawa ilang kuan ikapang kaon. Ikaw diha Ma'am Rocky, kumusta man ka? So searching. Nakatampo sila bakit may mga agi bang maging manawag. Nagatakin ba din manawag? Akong future na tala ka diba? Ito nakabangka. Muto nga ang badyaw. Sila ba? Muto nga ang slokoy. Kamay namin siya. Ikaw na yung damuso. Ang sa daw luso. Damuso. Damuso. Ayun na may available. Paligog shout out diha sa kay Cardo Mambe. Internet, di pa tao. Dito sa Mambe si Cardo. Yuhu! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dirita. Agita sa langka. Dirita sa payag ni Jose. Balik lang ta diri. Ayahay kay wa kaayo tao pa. Hello ma'am. Hello, good morning Dara. Akong pasalubong. Hala, uy, nani pasalubong di ay. Oh, Dara ma'am. Dawata na. Oh. Mukha kang durian. Yes, mukhaan mo kong durian. Pila imong mahurot. Hala, uy. Hala, kakit pila ang mahurot. Uy, murag ka nang unsag yun. Oh, sige go. Pila may imo ma'am. Oh. Duha jud. Hala, uy, duha jud. Oh, sige. Duha jud. O sige, patong diri sir. Basi makuan malata na imuhang. Akong kuan. Sige, butang diri ma'am. Asa man ta? Diri lang ta sir. Sige, sige. Hala, uy, buutan ka eh sir. Balik hindi siya diri. Oh, mo na ma'am. Among gikuan kay para maka-experience sila sa White Sand. White Sand. Tapos kaya mong rock formation ditong napita. Diba? Pwede ko mo dito ma'am. Tong sa bato ma'am. Picture po mo dito ma'am. Oh, ano lang na siya ma'am. Mo nang magbalik-balik dito sa payag ni Jose. Kay Pwede na dali sir? Oh, pwede na. Oh, diyan na mo ma'am. Mga ano po din sila mga teachers. Ma'am, kabalo mo fully booked daw sila karon, gipasulod lang daw ta. Yay, lakas mi lakas. Salamat kaayo. Pero after lunch, ma'am, mo depart na daw mi. Mate, mao ni ang tig-atiman diri sa atong area sa payag ni Jose. Sige, shout out diha te. Pakitanggal sa imong kuan para nga gwapa kay kas video. Ako si Elena Manigo nga na ako diri sa payag ni Jose. Kinsa may imong ipanawagan di i-shout out diri ikuan ang ngalan sa imuhang pila ka bana nimo? Ay pila ka bana. Anak, mga anak. Ako si Jel Manigo ug si Charles Ryan Manigo. Mora na sir. Anya hi mga anak. Ay mga anak. Anak din kamot sa ano. Okay, sige. Okay, hello. Dire na nag-prepare na ang mga teachers. Sige ma'am. Sige, kay magpusing mga maestra. Oh, gwapo kayong balas ma'am no. Daawa, nag-enjoy ang mga maestra. Nag-enjoy sila sa ilahang. Ay, nag-shooting sir. Kaya kabalo na kanya mong artist. Correct. Yeah, sige, adto ta sa dagat. Okay, mag-enjoy na ta sa dagat. Mag-enjoy na sa dagat. Dugo po na. Kamarin si Karen na mong ipakundaan sir. Okay, Dara. Sexy na ang kuan, maestra. Oh. Ready to, ano na? Lustre. Wala na. Kadin lustre. Balot na balot. Ready na. Oh, balot na balot. Napoy open. Na open.
Na lost thread. Nagbibiran na gid na po. Marimar. Aspolgoso. Itaas ang kamay! Ano ba dito sa kanila ba? Lingaw ang mga bata. Magabata niyo ha, trabahoon pa ha. Salong ta. Bahala ka ulit. Nako, ibutan nyo tayo. Nakahapa. Ibutan nyo. Nakuhan. Ang upaw. Kita. Oh, wagay wide dira. Itaas ka naman sa nilang matubag sa camera. Ano ba? Okay, natin booster. Nadine lost thread. Sige. Sige. Sige, paila-ila na, Nadine. Nadine. Aye, ano ka? Aye. Sige, panawa ko ba? Sige. Aye. The multimedia princess, Nadine. Nalustre! Lost thread. The Pilipinas International! Fifi! Ano namin naman ang walang sana? Ano nag-gating na sinima? Pagka nalimu Amerikano yung anak. Pak. Okay, the plane! Our multi-media princess! Nadine! Nalustre! Labas. Ato ta diri pangitaon nato si Nadine Lustred. Gikan sa tiil. Hello everyone! Hi, Ma'am Mern. Okay pa ka? Sun massage. Sun massage. Humo kayong kuan, ma'am, no? Ang balas. Wow! The mommy returns. Support ka ayo sila bidab. Hi, James. Sa ma'am si James na si Nadine. James nga kinsa ito? James Cardo. James Cardo. Tanaw kita sa ilaga ng isa na ato share kay kana tanaw Kailan kaya? Sige, kanta ma'am ka. ito ba si Kenya? Sige. Kailan kaya? Puso ay kailan kaya? Hi kay Ria Marie. Hi, Karia Marie. Wala ka uban. Namiss. Mamiss to din mo dahan. Balo ka, day. Pretty chong. Bugnawa sa tubig, day. Lindod kayo ang mga balas diri, day. Puti kayo. Usaw na lang niwan ni. Susunod ha.
Kaya ikaw dyan ito pinaka-excited. Kaayo. Tapos ikaw wala ka uban. Di pa mo sugot nga di mo uban. Ay, uban. Next time na lang, Jude. Day. Wala sa inyo anak, Day. Ken, pagpakaayo. Para Gani. makakuyog si Mami. Yomar. Wala na sunod. Ay, wala sunod. Wala na. Ang saan na sunod? Sir, tagom na lang. Ay, tago. Kabuhiun man. Kabuhiun. Agduha ka kabuhiunon. Tagom na lang. Tagom na lang. Tuwa, Jude. Lovebirds. Oh. Si Marimar og si Seryo ni. Pakuan daw siya kay Ma. Tapos ka pa, nga Ay, kaya katawad daw. Di ka magpantig yun ni. Ano? Kaya magmeron na magmahal. Kailan kaya? Hanggang ngayon. Ito lamang. Mga ulitaw nila na isinggan naghapa. Sabi na ibang age limit na rin. 35 to 40 years old, pasok sa mga! No limit. Hindi yan. 60. Tama 60. No limit as long as mo barog. May baruganan. May baruganan. Baruganan. Bako! Kabalo mo tindog. Dako! Gahi. Gahi. Kahit paninindigan! Ay, dadaton na Baton. Baton. Aton sa pagka-hardworking! Gahing tawong! Taas. Taas! Taas og pasensya. Dako. Dako o gugma! Dako og lawong! Unya 35 to 65 years old, pasok sa mga likaran haluyan! Shout out sa mga ulitaw! Biyudo! Anda sige sa ka. ringga! Sige mo ka na kay makitaan. Ito, ngipon! Ang importante, naay yarog! Kaya naay paruganan! Napay kahe. Daig! Daig lawong! Awa sila. Gahe! Gahe ni mo maro. Ala o di. Nindot mo di ilang style ah. Ay! Ako kay ka picture-picture na dito ka palo mo ko ay! Balik! O diyan ka niya, pahapa-hapa! Hapa ka na diyan! Kay Kuan, wala naman kayo ganang ikot! Kuan naman ka ganang si Kuan, naman ka si Claudine, naman ka nga wala ikot! Dagat pa kini. Nindot balik-balikan. Dinhi sa payag ni Jose. Yo! Tagko ang bato. Kusing perti ka, gwapo. May sirina di. Sirina nga maestra. Sirina hindi marunong lumangon. Sirina sa bato, mag picture-picture. So, sir. Kasama kaya rin. Kasilaw. Nagtindog na ang among sirina. Dalaw til. Yay! Humana ang among lagaw sa langka! Yahoo! Shout out kay Ma'am Merly Sumatra of San Miguel Elementary School, Ma'am Maricho Pontillas of Sabangan Elementary School, and to Ma'am Mariz Sepoli Galyaza of Sawata National High School. And also to shout out kay Junjun Caserial and Gian Joseph Bacalya. Shout out also kay Ma'am Cecil Kamumot Falguera nga naa karon sa katitipan. Ma'am, hello. Thank you for supporting my vlog and sa mga suggestion, ma'am. And also shout out po kay Ma'am Ana Luharder, kay Ma'am Anan, kay Ma'am Bingbing, and kay Ma'am Beauty, ang mga taga Davao City nga naay mga paryente sa Kipalili, mga gwapang family nga mga babae gikan sa city. Hello ma'am, salamat sa inyong pag-support. Hantod sa sunod nga lugar nga atong lagawon,
Sabay ta, ubanta, malagaw ta, magtour ta. Bye-bye!